Buyki, makahapi kay of course dagantang mga kaigsuonan nga mobiyahe Idol Buyki, makahapi ta dito sa kanang kay na may Gikatakdang Buksan no sunod buwan. Ang diri pod lungsod sa Santander kay bawta diri pinamungahan na ana man ni Dana Idol Buyki, atong pag-aatangan kining maanindot kaayo nga kakalambuan og proyekto Idol Buyki sa atong lokal nga government. Ang kompletong detalye sa report niya kanato ni Idol Chixie. Tatak RMN Report. Gikatakda na nga buksan ang Bag-Ong Hapitan sa Sugbo Sunod Buwan nga mahimutang sa Sanayon View Deck sa Lungsod sa Santander. Nasayran nga mao kini ang ikaduhang nga hapitan sa Sugbo nga gipunduhan sa Kapitolyo. Subay niini ang bagong tourist rest area moderno ug adunay air-conditioned lounge areas, charging stations, tourist information center, gamay nga food court, coffee shops ug souvenir shops. Nga gitanyag alang sa mga turista nga mobisita niini. Nasayran nga aduna usab fee nga 10 pesos kada guest aron makagamit sa restrooms niini. Samtang pwede usab mga makalibre og pagkaon sa karinderya sulod sa umaabot nga pasilidad ang mga driver sa bus pinaagi sa pagpresenta sa ilahang QR coded cards nga gipanghatag sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Subay niini ang umaabot nga hapitan sa Sugbo mamahimong solar powered facility. Sa iyang bahin gipadayag ni Santander Mayor Marites Buscato ang kahinam niini sa umaabot nga pasilidad nga gikatakdang makatabang sa turismo sa maong lungsod. Alang sa IFM balita sa buntag kini si Idol Chixie di kapungan sa paghartod sa nangunaw glabas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.